Iyan na ang dus manay gunay. Pagbantay mo ani nila. Ani, anasan kami, manay konbidin. Ayaw ikalimti, dili nami modawat tugman. Modawat rajud kami, 100 taman 1K. Wa mo ikan nga mani, don't worry sa chikas mesinde. Kung inyoming andahon, aron ipakanon. Wala pamigiguto, mayo pag amuan ang pusto. Adobog siksaron, bola-bola og hamon. Apili og nonon, patabanin na lang podog lesson. Kay Pasko naman karon, bawal ang tehikon. Kay kining nanay gon, ang dagway artista. Sinungaling ka! Tuha champion sa Battle of Daikon. Judges among saboton, ang premyo amo ang bahinon. Nauman namin Daikon, among sohol amo ang kuhaon. Kung inyo nga dakon, abot donggan among pahiyon. Pero kinyo rang gamyon, labi na yung Winston. Ipatulpo mo na mo dayon. Bot. Daikon, dakon, aso, dakon, Pasko! Pasko! Okay naman na nanay doon ay patulpo na ka. Hoy, Ben, ikaw banday na. Buyo ka tigas mo na gunay. Ano ako ba? Kanilang sad ko kaya Wala, tagana, oy! Ala, salamat Salamat, kayo! Salamat, Tagpa! Ready? Thank you. Dili na mo ipatulpo. Thank you. Dagang salamat! Salamat po. Sige yan. Wow, ang iyang hinigugma. Wow, kung magtalikod, wow, sexy. Wow, ang kada niyang postura. Wow,